Hello, mga amiga, amigo. Dili sa tamang episode 5 kay murag ikapoy pa ang director. Wala ako diri gusto na ko ipahibalo sa inyo ha. Nga 2 months na ko. Gikan sa pagbalhin diri mga amiga. Oh my God! Gusto na ko hibaw mo. Nga, ipahibalo na ko ni Daniim. Nga, 10 years na daw akong kontrata. Years pa daw ko sa bisyo. Aling release mga amiga. Magwanta lang yapon. Everyday, always lang yapon ta magpasa. Bisang 10 years pa itong paabuton. Madam Robilin, kang pumanis. Madam, 2 months na ko. Basig, maluoy ka. Ikaw nalay, napasar na ko, madam. Ikaw nalay, sweldo na ko. Madako na ka. Duhara yun na itong kapaital ali, mga ka-reels. Musuring der. Oh, go lang. Laban lang.